Bison, kadut lang. Na ako'y gamay nga advice nimo, tanan nga mga tao, tanan nga mga batanon nga napawari sa ilahang landas, napawala sa ilahang landas day. Tanan nga moana. Bison, sa tinuod lang, dili gyud na maayo na imong gibuhat. Sampit og Ginoo igsoon para mabalik ka sa iya. Walay laing samputan na naigsoon kundi kapahamakan o kadautan sa imong kinabuhi. Mo nang samtang sayo pa usban na imong dagan sa kinabuhi. Advice na ako na imong igsoon. Then God bless, yampo ka nako nga hinaot unta nga maulian ka. Balik sa Ginoo igsoon, mura na akong advice nimo kay siya ray makapabag-o sa imong pagkatao. Then amen. Thank you so much. I love you.